Mayong adlaw kayong tanan nga napaminaw karon ning maong tulunganon, kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. Ronnie Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista maghatag kinabuhi ni akong suluran. Palihog tagwalan ko sa pangan nga Malo, 20 anyos, daga, og nagpuyo sa Alugensan, Cebu. Punto legal kining akong suluran, bahin kini sa kahintang sa akong mga ginikanan. Aron iyong hisabtan, sugdon ko dihang 11 anyos pa lang ko. Grade 5 palag ko ni atong higayuna. Ingon ni ini ang mga paghitabo. Sad ka, ha? Nganong karon ka na uli? Basta kapuya na imong pangutana ni mo. Maurag gubang plaka ba? Sige balik-balik. Bitaw, sige balik-balik. Kay sige sa ninimong gibuhat. Tagdugay kay kang pauli. Unya, wala ba kay kwartang ikatonol na ako? Sige lang inyo. Wala lang ako'y katungod nga mugasto sa akong kwarta para sa akong kagalingon nga ako may nangita. Hoy, Paulo! Minyo ka na, ha? Minyo na ta! May mga anak na tang gibuhi? Unya, ingunan na lang imong isulti di rin ako. Kung ka ikahatag na kong kwarta, og dugay pag ikaw pa uli. Sapa pa ni Boy? Layasan ta mo din eh. Sa'yo na nimong isulti. Kay may kapaingnan ka man. Kay may laing babae ka man. May kabit ka man. Unya may babae ko. Ug may kabit ko. Unsa man? May babae ka di ay! May babae ka di ay! Gusto na ha? Gusto na ha? Kisakita na ba ako ha? Ay yung kumpog sa masakit ni mo yun na. Ayaw ba yan yun? Malo! Malo, anak! Malo! Pasaylo ako, nak, ha? Pasaylo ako nga permi kang makasaksi sa among panag-away ni Papa nimo. Si Papa manggod nimo, nak. May na ding asawa si Papa, ma. Anak, maglisod ka pa og sa buting higayon na. Bata ka pa. Kasabot naman ko. Isip ka magkuwangan ninyong anak. Kasabot naman ko. Asa ka, Paulo? Asa ka? Bulayas! Unsa? Di ba, iyon kong layasan to mo din eh? Tinodon ko, layasan tagyon mo! Paulo! Dali! Paulo! Nagbuwag na di sila si mama o papa ni mo gaw? O, lagi. Gibiyaan na yung Papa. Hello? Ingon si Mama. May lain man ko ng babae si Papa. Kay kabit man na siya. To na to siyang kabit si Papa. Luoyan niyo gaw, no? Mas luoy dyan ko. Kaya kung may kamagwangan na mong upat ka man ay suon. Kung si Mama nga mangitag ka noon na mo. Ako may mabilin sa kong mga manghod. Ako may mabantay. O sige lang kung absent sa klase na ako. Mangon na lang tingali ko sa ako pag-eskwela gawe. Unsa? Munda kag eskwela gaw?
Pasaylo ako, anak. Dili unta maayo nga uyunan ko ang imong gusto nga muundang ka sa pag-eskwela. Apan gibati ko na sadang akong kalisod karon. Labi na nga wa na ang inyong amahan. Unsa man tuod ang imong makatunan kung magsige kag absent sa imong klase. Mao gani, ma. Nga muundang na lang ko sa ko pag-eskwela. Hindi na gina tumubalik si Papa, ma. Malo, anak. Ate Malo, gutom na kaayo ko. Wa pa manggid maulis, mama, day, uy. Samsi itong kanon, ani. Saging lang, te. Ha? Suwaan lang gud na to og lubi. Kay gutom na gid kaayo ko, te. Dilinin. Nainamdam ko, o si Anyos pa ko dihan nagsugon nagsigig away ang akong parents. Kay kuno, may babay si Papa. Hangtod nga nagkabuwagis lang mamang Papa. Napiktahan ang amo pag-eskwela ug nakaundang jud ko adto. Kay naglisod masad gyud mi. May panahon pa man gani nga mukaon na lamig saging parisan og lubi. Kay wa naman gyud maparamdam si Papa. Nibalik pa unta to si Papa. Gidawat ni Mama sa pamasin nga mausab si Papa. Apa nagsigilan gihapon sila sa iyang kabit. Hangtod nga nagkaanak na ganoon sila sa iyang kabit. Tungo sa mong kalisod, nakadesisyon si Mama nga mo-abroad na lang aron makapadayon ng eskwela. Human siyang kontrata, wa na siya mobalik pa sa laing nasod. Sa syudad sa Cebu na lang siya manarbaho. Unya. Malo, anak, ni anak ko. Niuli gyud ko ning pista sa ato. Oh, May kuyog di ay ko, nak. Si Rene, ang akong gikatipon dito sa syudad. ha? May lain na sad ka, ma? Magsulti lang unya tanak, ha. Nahibaw ko nga ning higayon na, makasabot ka na sa akong side. Kay dako ka na. Kay wa namang gyud mi si Papa nimo. Gani, nasundan pa ang ilang anak. Mao nga panahon na sa tingali, nak, nga mudawat na ko og lain nga makagusto na ko. Og mabdus na sad ko sa among anak ni Rene. Ha? Mabdus ka, ma?
Mao ba day go? Nag-uol siya ko gaw. Kay hingpit ang ang nagubang among pamilya. Si Papa may lain ang pamilya. Karon si Mama na sad. O di ka makasabot ni mama nimo. Nakasabot man. Kaduga naman silang buwag si Papa. Pero ang ilar yung kalipay, ang ilang yun na. Yo, bata pa man ko na si mama nimo. Posible jud na makakita naglain, uy. Okay raman ka na iyang gikaipon dito sa syudad. Oo, noon. Marag okay naman. Kay may tarang trabaho man na siyang lakihan na siya. May kaya gamay. Mo nang nasuportahan sa aming mama sa among panginanglan. Bisag may kabit na sad siya. Oh, okay ra na go, uy. Gigamit lang mama nimo ang iyang utok. Basig, nangita na sab siya og makatabang niya sa pagbuhi ninyo. Go. Nga naman is Mama. May reply sa akong mga text. No, sa nakasla sa syudad, no? O ba sa kumanghod? Nga anak niya slaing laki? Dako nagitingali rong bata ay. Si Mama, mahikay na nawag. Hello, Ma? Hello, Malu. Pasensya, nakahangaw ako ka-reply sa imong mga text. May problema lang ko, nak. Apan paabuta mi diha sa imong manghod. Mupauli mi diha sa ato. Ha? Nga nung mamauli man mo diri, Ma? Malu, anak. Niya na mi sa imong manghod. Nga nung daghan mamunda nga bagay, Ma? Nagbuwag namin ni Tito Rene ninyo. Nagbuwag na mo, Ma? Nagkabuwag sila si Mama o sa iyang kaipon, o may anak silang usa ka buok. Grabe ang nahitabo sa mong pamilya, guba na kaayo. Ilabi na nga hangtod karon, si Papa, murag nalimot na lang siyang obligasyon namo. Daghan ang nag-ingon, nga kunwa palang unta kuno makaanak si Mama sa lain, makahimo unta kuno siya sa pag-file og kaso ni Papa sa pagpasagad namo. Ang akong pangutana mo kining sunod, unang pangutana, bahin sa responsibilidad sa mong amahan namo. May katungod paghihapon si Mama sa pagukod sa akong amahan o sustento? Alang namo ang iyang legal nga mga anak, bisag buwag na sila? Ikaduhang pangutana, nakaanak sad si Mama sa laing laki, apan buwag na hinoon sila, sa kanhi niyang katipon.
Tinuod ba? Nga wani katungod si mama? Nga mupasa kag kaso ni papa? Kaya nakaanak na sa si mama sa lain? Ikatulong pangutana, kung dili pwede si mama nga magkagukod ni papa, pwede ba nga kami mga anak niya ang mga sustento sa mga amahan aron makapadayon mag-eskwela sa akong mamanhod? Ikaw pa to katapusan, kabahin sa kuigsuon nga anak ni mama sa lain. Kung panalitan may properties manggani ang iyang amahan, may parte pabagyahapon ang ako igsuon, bisag may laing pamilya na sab ang iyang amahan? Kung naaman, mga pila masad ka porsyento, palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, malo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Galing lang, gatagsa-tagsa lang gihapon mi. Ug hatag ug tambag ug tubag pero kami ra gyud gihapon good. Wa lang madungan ug dungog ang amo ang tingog sa kahanginan. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, mga problema ninyo kabahin sa inyong pamilya, sa inyong mga hinigugma, sa inyong karelasyon, sa inyong silingan, sa inyong parinti, sa inyong higala, or ug naamang ganitay giagian sa nga personal sa ato ang kaugalingon. Ayaw kawagtang og pag-asa, ayaw pagmika dinha, no? Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Shout out o greetings sa tanan nga mga likers, followers ug mga mo-comment sa kini ang akong Suliran official writers page. Magpasalamat sad ko sa mga ning follow nako sa akong personal Facebook account nga Elaine Bathan sa Facebook. Salamat kaayo ninyo. Maningkamot kung makagreet ko ninyong tanan, pero usahay maglisod ko sa uban kay dili na gyud nako maato og basa ang inyohang mga gipangsuwat. But of course maningkamot ko nga muhatag og shout out sa mga avid listeners and followers on Facebook. Lamid na nilang Janelle Blanco, Jeneline Espeliarga, si J. Marie Buenafeb Villa, si Yan April C. Berame, who is our listener from Hong Kong every day. Daghan kayong salamat. More power to you and amping mo dinha. Yan ha, dinha sa Hong Kong. Ayaw gyud mo og kakumpiyansa sa dinha. May Roble, greetings and hello ninyong tanan. Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagsubaybay o pagpaminaw. Christoph Berot, hello ninyo din ha. And hinaot unta nga kitang tanan, safe lang yun ta. Telebrico, Villamero, Anelu, ug ang iyahang mga pamilya, Villamero family, Telebrico family, Raffles family, hello and greetings ninyong tanan. Kompleto lang yun unta and I hope nga naghinaot me nga naamong tanan and you are all in good health. Of course, punto legal ta karong adlaw og ang ato ang letter sender tawgo nato sa pangalan nga si
Ani, gipadani ani ang iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page. Hello din ha ninyo, and of course no, I hope nga padayon ta nga mag-observe ang inyuhang social distancing, o hope ko nga kanang kita tanan no magpaday nga magligon, inom tag vitamins no, o kanang unsa na magpainit kuno ta permi, dili gid permi, kanang mga vitamin D pagani, unya kana sang mga mag-alcohol ta permi, mag-face mask, and most of all, di ta mag pataka o gawas kung wa gyud pa ta mabakuna, labi na kanang bakuna ba no. I hope nga kanang dili na to sarad ang atong huna din ha nga kanang unta to musalig tas medisina, musalig tas siyensya, kay mauni usa sa paagi diin ma-normalize na to. Ayaw mugtuan ng mga storya, daghan man gani ang mga nagpabakuna na karon, mga doctors, mga frontliners, wa man sila na unsa no. Ayaw kayo salig ta sa siyensya. Ako mangutanan na, may mga mangutanan ako, si Dr. Obra na injeksyonan na to, ako no, magpaabot ko sa akong turno, and hopefully kay asthmatic ko basin pag mauna-una tagamay no. Pero mo tanan mo nako magpabakuna ba ko? My answer is yes. Magpabakuna ko. Unsa nga bakuna ang ilag yung ingon, and mutuo ko that the best vaccine for you and for anyone is kung unsay naa and unsay available, magpabakuna ta ug unsa ang available nga naa. At least protected ta, masiguro tang di ta mamatay aning sakita, masiguro nga ang atong mga hinigugma, labi nang kanang mga naatay tikuwang sa ato ang balay mga senior, sigurado ta nga safe lang yun siya. Si Malu ato ang letter sender ug gipada, yes, gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. And si Malu taga Aluginsan, Cebu. Hello, og maayong adlaw, maayong pagpaminaw sa atong mga kaigsuunan ug mga sukintig paminaw din ha sa probinsya sa Aluginsan. Kibaw kung naay nindot kayo din ha nga kanang murag mag-trek ganito kanang sa river no, nga nindot kaayo. I hope pohon kay giabli naman gyud din, gi-allow naman ang mga turista ni Governor Gwen mag-observe lang kita sa mga safety protocols ug ma-enjoy nato no ang mga nindot nga tubig din has Aluginsan. Punto legal karong adlaw ang suwat ni Malu, 11 years old pa lang si Malu, dihang nagsugod og pambabay ang ilahang amahan. Gibiyaan gyud ni sila og nitipon sa iyahang kabit. Unya yang nikuyog iyahang amahan no, kay nakaanak naman kini, grabe nilang kalisod nga gitalikdan sila sa iya sa responsibilidad na niining iyang mga anak may panahon nga kaon na lang sila laoy ug saging, parisan og lubi, kaluoy sad. Naasay panahon nga naglisod gyud sila muna nga desisyon na lang iyahang mama nga mag-abroad. Apan human sa kontrata, wala na kini mo balik no sa abroad, na trabaho diri sa Cebu City, o nakakita og kaipon
ang iyahang mama. Og nanrabaho kini sa Cebu City no niya nakaanak pod apan nagkabuwag ra sad gihapon sila og naa na iyahang mama, naa sa iyahang mama ang ilahang anak sa katong iyahang kanhi kaipon. So una niyahang pangutana, bahin sa responsibilidad sa among amahan namo, may katungod ba gihapon si mama sa paggukod sa akong amahan ug sustento namo nga iyahang legal nga mga anak biyan ubuwag na sila. Yes, of course, malo. Wa kay ko kaklaro kung pilay edad nimo, no? Be, akong i-check. Wal akong tanawon sa suwat, be. 20 years old. Malu, you are already of age. Meaning, ikaw mismo makadesisyon, makarepresentar na sa imuhang kaugalingon. Therefore, dili na ka magkinahanglan sa imuhang mama para mo representar nimo ug muduol sa imuhang amahan para mangayog ayuda ug suporta ngadto niya ug para imo siyang ingnon nga kinahanglan siya manubag sa iyahang amahan, sa iyang pagkaamahan dinha ninyo, no? Ang relationship nimo as a daughter ngadto sa imuhang papa, dili na siya magdepende kung okay ba ang relasyon sa imuhang mamagpapa. Lahi na siya. Ang obligasyon sa amahan ngadto sa bata permanente gyud na ug dapat gyud na niyang tubagon ang iyahang responsibility dili lang sa paghatag og suporta nimo kundi sa nga mahimo mga mahan gyud siya nimo, no? Paghatag og mental, emotional, psychological support, dili ra gyud financial support. Ikaduhang pangutana, nakaanak sad si mama sa laing laki apan buwag na noon sila sa katong iyahang kaipon. Tinuod ba nga wa nay right si mama kung makasuhay manggani sila ni papa kay nakaanak man sad si mama sa lain? Pareho manggod silang nakasa, no? Puro sila untang wa nagikatungod. Pero mayong kag unsa man nga katungod, katungod nga mangayog sustento ngadto sa imuhang papa, dakong posibilidad nga wa tungod kay nakasakop man siya, no? Nasakpan man siya o nakasa siya o napud siya kalapasan. Pero ang imuha pong papa naaman po'y kalapasan pod kay namiya ng babae man pud siya una. Pero like I said, when it comes to sa inyuhang kung magkabuwag naman gani na sila, ang ilahang mga katigayunan adto na ginaninyo puntang mga bata. Kung naapa man gani sila'y husayonon o bahinonon. Ikatulong pangutana, kung dili pwede si mama nga makagukod ni papa, pwede ba kaming mga anak ang mga yung sustento sa amuang amahan? Aron ka pa dayon migskwila sa akong mga manghod. Yes, natubag na nako. Kung dili man gani entitled ang imuhang mama anymore to spousal support tungod kay naana siya laing kaipon, nakaanak pagyud siya. Like I said, dili magdepende ang inyuhang katungod nga mangayog suporta o ayuda sa imuhang amahan sa gibuhat sa imong mama o sa relasyon sa imuhang mama o sa imuhang papa. Okay? Ayaw anak. Ikaupat ug katapusang pangutana, kabahin sa ako ang igsuon nga anak ni mama sa lain. Kung pananglitan may properties man gani ang iyahang amahan, may parte pa ba gihapon ng ako ang igsuon? Bisan may laing pamilya na sad iyahang amahan. No? Kung naaman, pila sad. Mahubanggod nga ang bata kanang imuhang half nga igsuon. Mo kibag babae banig laki, no? Imuhang half nga igsuon, half brother or half sister.
mahug na siya nga illegitimate kay ninyo mampud ang katong lalaki. Pero as an illegitimate child, ang balaod naghatag gihapon og katungod gani ang imuhang half brother pwede pud mangayo og sustinto ngadto sa iyang papa nga dapat sustintuhan siya kay anak man siya ug kung ugaling mo panaw na ang iyang papa dili man ganing equal sharing as a legitimate child ang iyang makuha pero mahatagan og gigahinan gihapon na siya sa balaod ug bahin ug makadawat gyud gihapon sad siya ug share as an heir pero share allotted to him as an illegitimate child under the law. Wa gyud na nagpasabot sa una ang ato ang balaod nag-ingon nga wala gyud ang kanang ilang gitawag nga illegitimate child wala nga numan kay ang tan-aw mo gud sa ato ang balaod nga kung atong tagaan ang kanang bata nga illegitimate child mura man gud tang mag-encourage sa mga ginikanan nga mupadayon nga dili magminyo or mupadayon nga mga bit mga nakuglain no kay mura gato silang gi-encourage kita gaano katungod pero later on nakita man sad gud nato nga una sa tanan ang bata ba wa gyud labot sa binuhatan sa ilang ginikanan ug di pud na nila sa nga nahimo silang produkto of relationship nga walay benepisyo sa kaminyoon or a relationship nga kanang mayngon ta nga illegitimate nga kanang minyo ang laki or minyo baron ang babae or kanang dili nga relasyon so katungod man pud na sad sa bata no nga ilahon sa papa or sa mama katungod pud na niya nga dapat suportahan sad siya sumunang giusab sad siya pero again dili lang gid on equal footing ang illegitimate compared sa legitimate child pero naagyoy madawat ang imuhang manghod. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa toang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Sa kaawit. Maayong adlaw sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong sugilanon. Ilabi na sa libo-libong tigpaminawan ning sikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Mayan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong tampo, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Secret Love Song. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mabululuyo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Mayan. Hi, Rose.
Hi, Mayan. Nagluto mong si Mama og creamy carbonara. Dongan lang text na ako niya, ha? Wow! Ako ginapaborito ay labi na dunay garlic bread. Ako na palitan, ha? Ayaw na. May daan naman sa kong garlic bread. Aron dili ka na mahasol og makagasto pa ka. Kinigil akong friend, oy. Very thoughtful kaayo. Thanks, friend, ha? You're such a good friend. Wow, ha? Lamigin mo himo creamy carbonara ang imong mama ay. Ang iya man gining expertise. Cooking, baking. Mo ba? Wow! Dili ka di mo magutman, no? Kay hilig man mo luto sa mama ni mo. Maog yun. Ay, wait sa may nanawag. Excuse lang, ha? Hello? Sure. Oo niya? Sige. Magkita na lang unya ta. Okay, dadan ako kong best friend ha, din sa office. Okay naman ka ha? Oh. Kuhaon minimo? Oh, sige. Bahala ka. Bye. Sige sa man dito nanawag. Si Roy to, oy. Akong admirer. Oo. Buotan pa siya. Pero, dili lang gwapo. Mao nga dili ko ganahan niya. Kung dili ka ganahan niya, nga na-entertain pa man ka niya. Gisamukan mo ka niya. Buotan man sad kun. Unya, galante kayo mo hatag og regalo. Sige lang. Magakita naman mo niya. Kay ako man siyang kiingnan nga, dadon ti ka sa among lakaw karong gabi Di na lang tingali ko mukuyog, oy. Makahasol pa ko ninyo. There is a crowd baya. Na, dili gid mahimo nga dili ka mukuyog, oy. Nakaingon na biya ko niya nga mukuyog ta. Sige na, good. Mutiwas na tas pagkaon kay tingalig maab na tas oras. Sayang ang food. Sige pa. Kirk, this is my close friend sa office, si Mayan. Mayan, si Kirk ang akong giingon nimo. Mao ba? Inyo na di kong gilibak, ha? Hello, Mayan. Hi, Kirk. Nice meeting you. Nice meeting you too. Ang friend ni Rose, friend ko na usap. Kana ko na okay rin mo. Naglagot ko! Mayan, may sabi na hitabot ni mo, oy! Anong sagutaon ka? Nang hagis ka man diha. Nisinggit ka pa. Ablihin yung pultahan, be. Magsulti ta. Ma, please! Ayaw na lang ko ninyong sa muka. Mahimo ba? Leave me alone! Kung may problema ka, i-share na nako. Inahan ko ni mo. Mayan, sige na. Naglagot ko na ako, ma. Nakasabot ka? Naglagot ko na ako. Mao nga utang buot lang. Biyain lang ako. Ayaw ko ninyong sa muka, ma, please.
Good morning, Bian. Oh, Lingkod, aron mamahor ta. Mo trabaho para ba ka? Lingkod na Mayan. Sabar, may problema ka? Nanghagis ko man kuno gabi, ikan si mong lakaw. Okay ka pang nauli, yung hagis ka pa. may lakaw kami si Rose pa. Kauban ng iyang admirer. Uya, so may problema nga nanghagis ka man pa uli na mo. Nag-away mo. Nakakita mong trubol? Uwa man. Oh. Lihilak ka man gud hinuon diha. Wakay problema. Naglagot lang yung kunako. Naglagot lang yung kunako. Oh. Pa. Ma. Nganong nagselos man kung nagtanaw ni Rose o ni Kirk? Ngano man? Ngano? Binabay na ka ng bahina na. Kamus mama mo ang pagsulti ha. Kaya murag magkasirabot mo ng bahina. Tilos na tagkaon ha. Ikaw man, pagsulti mo sa mama ni mo. O kundi magkasulban sa mama ni mo ha. Kita o niya magsulti ha, miyan. Pa. Naglibog ka sa imong pagkaikaw? Kanus akala makamatikod ni Ana. Dogay na ma. Apan ako lang ang gipugong-pugungan. Tungod kay dili ko gustong likayan o niya ko sa akong mga higalang babae. Kung masayod sila nga tumboy ko. Naliwat ka gyud ay sa duha na ko kay igsuong babae. Mga tumboy. Ma, Bisag sa side di papa nimo, may igsuon siyang tumboy. Mao nga dili kalikayan nga naagi mo liwat. Pero nak, nasahyod ka gyud. Nga dili ka hingpit nga magbalipayon. Kung may babay nga mo patol nimo, nga makasabot nimo. nasayod naman ko ana, ma. Sama ni Rose. Nasayod siya nga tumboy di ay ko. Og nakagusto ko niya. Nasayod ko nga iya na unya kong likayan. Og maguba ang among friendship, ma. May ana. Ang ako na lang yun. Ako na lang gining itago kutob sa akong mahimo, ma. Pero nasayod ko nga mahal ko na siya, ma. Mahal ko na si Rose. Og dili ko lang yun ikapahugaw. Nak, ang babay alang lang sa lalaki. Ug ang lalaki alang lang usab sa babay. Nasayod ba ko, anama ba? Pero sakit lang pala ang dungon. Nga ang sama na mong mga tumboy. Dili basta-basta nga makapagawa sa ilang gusto sa usa ka babae. Nga love nila ang babae. Nak, Promise, ma. Taguon ko ni Kutob sa akong mahimo. Dili ko gustong maguba ang among friendship, ma. Dili ko gustong likayan na lang unya ko ni Rose. Kay mas samot nga.
Masamot nga ako mo'y masakitan kung moabot ng higayuda. Dili ko makatugot, ana, ma. Wa na lang ikaw makabantay ni Kirk nga nikuha ni mo. Solo flight ka na lang lagi mo pauli o mag-taxi ka na lang. Misigun saon mong good na ko, eh. Huwag ko'y gusto niya. Tungod ba kay dili siya gwapo? Bisay gwapo pa siya. Dili gihapon ako siya subton. Dili. Tungod kay wa man nga akong gipangita. Milain mo kung gipangita. May nagustuhan na unta ko, pero mahadlok lang ko. Mauusad ko nga, mahibaw siya. Mahadlok kong likaya na unya ko niya kung masayod siya sa matod kong gibati para niya. Unsa? Malipay na lang gani ko nga makita ko niya. Magkasulti lang mi. Muna na ko kipayos langit, anak. Mahimo bang mahibawaan ako kung si Kinsa siya? O taga diin siya? Ato ba siyang office mate? Secret lang una para bibo. Lakot o niya, ha? Kita lang gudo, ha? Aron mo disturbo? Sige pa. Asa man ta? Ganon ni aman ta din, uy. Kung may makakita na to, abi pa lang, mga pick-up girls ta. Mag-enjoy na good ta. Come on. Mangita ta atong table na. Aron mag-inom una ta. Una ta manayaw. Hoy, Rose. Naunsa ka naman, uy. Pila naman tequila shots ang imong giinom. Mahubog ka gani, ana. May gusto ko mahubog ko. Aron ikapahungaw kining nakapahuot sa kundugan. Mo nga, sige, mag-inom pa ta. Shot sa nag-imo, oh. Aron bibo. Bawa ka bang? Nahibaw ka bang? I like you. I know this is not the right place, ha? Pero karon na lang. Kay magpakaisog ko. Tungod kinakainuman ko. Bahala rin masuko ka na ko, eh. I like you. And I think in love na ko nimo. Bisexual ko. Pero mas ganahan ko babae. Sama nimo. Nasayod ko nga dili kini husto. Basta oy. Ay, ambot. Basta love ti ka. Love ti ka, Mayan. Good morning. Maayo kay nakamata ka na. Hubog ka kaayo gabi, eh.
Mao nga, gidako na lang ikaw din sa amo, aron ma-safety ka. Wa pa masag ko kung makatultul sa inyo, good? Yes. Ahubog bitaw ko. Ahubog yun kay ko gabi pero nasayod pa ko sa kong gikumpisal nimo. May tungod sa kong feelings nga in love ko nimo. Then the feeling is mutual. Dili ko na lang tingali ni Angay pang itago nimo. Tumboy sad ko. Oh. Og in love sad ko nimo. I love you too, Rose. Mayan. Nagkarelasyon gid mi si Rose. Nagkasabot gid mi kay managsama man di ay mi og bulok. Tago lang. Amo lang unang gitago ang matuod among relasyon aron paglikay sa mga balhibo og dila og sa mga tao nga mo underestimate unya sa among relasyon. In due time, mugawas na unya kami sa hawla nga among nahimutangan. Dinhi na lang kutob og daghang salamat, RMN. Mga mga higalang kaagi ni Mayan nga taga Mabululuyo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga regulahan, Secret Love Song.